What's up mga cookeries? So, another somen recipe na sadta karong pani hapon. So, magprito tas ato ang Japanese siomai while naglata ta sa ato ang somen nga naa dinha sa isa ka pot. Kani nga tong pagalutuon karon is produkto na sad ni siya sa akong what if mag yaki soba ta? Yaki somen. Wala lang, tripping lang good cause why not coconut? It's my channel bitaw. Anyway, kung trip ninyo ang ingon ani nga luto, well, welcome to my channel. Let's get in touch. So, ang atong gibuhat diri is nagisa lang ta og cabbage. Again, no budget show ta, so wala ta nag-slice og onion og garlic. So, mas maayo kung naa na siya. And then, basically, isama sa yakisoba ang step sa atong pagbuhat og yakisomen. Except nga, ang ato ang pampalasa kay lahi. Obvious man ang magbutang tag soy sauce basta yakisoba, no? Pero sa tong yakisomen, yes, magbutang ta og ketchup. Cause why not coconut? And then, naasad tay gamay nga asukal nga gibutang og additional nga asin. Gamay lang sad kaayo good. Then, ato nang ibutang ang ato ang somen and then ato na siyang gisahon because ang meaning sa yaki is to gisaman in Japanese. So gisahon lang nato na siya until mahubas tong sabaw nga giproduce sa ato ang cabbage kay tubigon man ang cabbage murag buhol ba tubigon ha. Grabe ka easy peasy sa ato ang panihapon karon. So kung naamoy somen din ha and then curious mo napulaan na mo sig sabawan na niya or ituslo ra siya sa kanang sauce para sa somen, itry ninyo ni. And then once naluto na siya, syempre ato nang i-assemble. Di kalimtan ang ato ang toppings ng Japanese siomai and then ready to flex. Maori ni itadakimasu minasan and see you sa next upload. Bye!